Dakbayan sa Talisay at dunay 19 na lang ka-active cases sa COVID-19. Samtang 11 ka barangay sa Dakbayan ang wala na kasong natala. Si Chona Carion sa report. Bisan pa man nga nagkaminos na ang active cases sa Talisay City, dili gihapon sila angayang mukumpiyansa. Nalipay si Mayor Samsam Gulyas sa maong kalambuhan ug nang hinaot nga unta magpadayon nga muubos umahanaw na ngadto-ngadto ang COVID-19 cases sa Dakbayan. Sa 22 ka barangay sa Dakbayan, 11 niini ang walay natala nga mga kaso sa COVID-19. We don't want to be complacent. Our city health, our contact tracing team are still there to implement all the protocols that we have set as far as fighting COVID is concerned. Ang Talisay City Jail usab wala na'y natala nga kaso. Sukad sa Setyembre 28, miabot na sa 959 ka confirmed cases ang Dakbayan sa Talisay. 845 ang nakarecover na, samtang 95 ang nakalas. Panghinaot ni Mayor Samsam Gulyas ang padayong kooperasyon sa katawhan ug mutuman gyud sa health protocols aron kalikayan nga matakbuyan sa COVID-19. I think people are being very cooperative and I think it's also a testament to what the COVID task force has done. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.